Hello everyone, so wala na ni edit-edit, wala na i-post-post, tanan nga. Isulti na ako karon, muni gusto nga ipadayag sa akong kasing-kasing no ug muni ako ang ginaampo gyud diha sa Ginoo. Ay labi na gyud no, haduol na gyud ang pagbalik sa atong buhi nga Dios. Wala na ginitik-tik, wala na pugong-pugong kay mausad ni ang kamatuoran ug nag-ingon mo gud diha gid sa pulong sa Ginoo nga pag-abot sa panahon sa Judgment Day, sa rewarding day, naagyoy ko dito nga person or someone nga kanang paninglan bitaw ka sa soul kay nganong wala nimo na sharean, wala nimo na siya nasangyawi sa word kana nga tawo nga even daw nakita niya nga Christian na ka, even daw nakita na niya nagkinabuhi ka diha kauban si Kristo, pero ingon mo sa pulong sa Ginoo nga kinahanglan isangyaw ang pulong sa Ginoo, kinahanglan isangyaw ang kamatuoran ingon sa Book of Matthew muning dili man ako sa family nako, di man ako maisa-isa maadto tanan ma-sharean, pero praise God gamit ni kani nga platform karon kini nga social media, mga social media accounts no. Abi na ni akong gikuanan sa video karon sa akong family diha, mention ako tanang apelyido nga related sa ako kutob sa akong nahibal-an sa ako ang father side mo na siya no ang Adaza, Abituna, Resonable, Sumalpong, Salaveria, o kana kutob sa akong nibaw-an sa akong father side na siya ang mama ug papa. Then sa akong mother side, mao ang Lapot, Magalyon, Bayjango, Olivar, mo na siya sa kutob sa akong hibaw-an nga mga apelyido no. Dili na magud ako masubay tanan kinsa kay ako mong parinti, ako agaw kay kanang wala na po kay ko imong kaapil sa reunion, mga tipok-tipok sa pamilya, pero kani siya praise God sa mga relatives nako nga anaa na sa Ginoo. Nag-alagad na gyud sa Ginoo no kay akong mga pag-ampo nga mas dasigon pa gyud mo sa Ginoo no sa pag-alagad niya, pag-alagad ninyo kaniya mas dasigon pa mo og kaning ubanan gid mo kanunay sa balaang espiritu sa pagbuhat para sa kahimayaan sa buhi nga Dios and sa tanan nako nga relatives nga akong nabanggit or kutob sa makadungog ani nga video wala pa midawat, wala pa ni tuo kan Jesus Christ as personal Lord and Savior. Akong mga pag-ampo nga personally ikaw nga dili pa gid ulahi ang tanan ma-encounter pa nimo si Jesus o sa mubo nga panahon ikaw maka-offer pa sa imong kinabuhi para diha kaniya ug ikaw makaalagad pa kaniya bisan pa nanata diri sa last days naghinapin nga mga adlaw. I mean kaning nanabitaw kita sa peak gid bitaw gid sa pagbalik sa atong buhi nga Dios nga dili pa gid ulay ang tanan usa karon as long as nakita na nimo ning nga video ato sa giingon sa Ecclesiastes nga karon ang takna sa kaluwasan no karon gyud nato dawaton si Jesus our personal Lord and Savior.